Nag-live selling magod nitong niaging gabi. Tapos, daghan mang pag-demand dito ng mga items. Mo dito eh. Tapos, nag-live items na bags na yung mga dress, na sapatos. Bali, 6,250 siya tanan. Dito eh. Wala ko ba ano sa online? Sa Facebook. Basta, selling man. Malay niyo ano, Stephanie Asparaga. Stephanie Asparaga, ma'am. Ma'am, ikaw itong nag-order itong sa online, gani? Yung nag-live selling itong naging adlaw. Wala ko nag-order sa online. Live selling, magod nitong niaging gabi. Tapos, daghan mang kag-remind dito ng mga items. Stephanie Asparaga. Mo dito eh. Tapos, ang gihatag nga address, ma'am. Good live? Good live ka? Live selling mo ni ma'am sa bodega. Mga kuan siya, assorted items na bags na yung mga dress, na sapatos. Bali, 6,250 siya tanan. Wala ko ba ano sa online? Sa Facebook. Basta, selling man. Nag-live selling Ano ma'am. ba yung pangalan? Wala man ko gaano ng online. Live selling mo di siya ma'am. Sa Pidapawan. Wala ka inom doon. Pidapawan, naka-mine ka. Anong gabi na send niyo sa inyo nga o ka ng total nimo sa tanan nimo na order ba? 6,250 ma'am. Tapos ang Ito naka-receive ko kasi na nagamit sa imong Facebook malayan wala. Nagsabot manggod nga karon ihatod. Di ba? wala ko sa ano online. Saan mo na? Ingin po Ano ka dito dito. pangalan sa imo? Sige, ay, sige. Sige mo mama, nagkuhan. Wala. Ma'am kanang ano mao naga-video lang may kay halos hinatdan namo. Moingon lang sila nga wala. Mao nga proof lang namo bakit kita namo sa among boss. Tapos pwede pa check na lang namo basig makahinumdum ka. So, bag tag? Oo. Basig na kay maganahan ma'am. Pa-check na lang namo para na lang may proof nga naabot jud mi diri. Oh, patanaw lang namo kadali. Kung dili jud imuhan, balik na lang namo. Ali ma'am. Ikaw na punay ka? Oh, wala mong Paano ko pa diog mama kay tay? Surprise! Happy birthday, ma'am! Dole to ding! Ma'am! Ma'am, joke lang. Happy birthday! Ano ma'am, happy birthday, Sige, tita. joke lang. Wala na tayo runod, ma'am, ha? Wala na tayo runod. Happy birthday! Happy birthday! Huwag na mong kainat. Kabalong ka kung kinsay nagpadala. Nasa message para sa imo ha. To Marimar, happy birthday, Pete. I wish you more birthdays to come. Good health lang always. And always tamag pray.
Kabalo na ka sa atong sabot. Magtarong jud ka og eskwela ha. Naara ko diri anda mag-support nimo. Love you always and I miss you so much. Love, Mama, all the way from Kuwait. Happy birthday, Ma'am. At sa imong maingon sa imong mama, Ma'am, nag-support din siya. Salamat, malak niyo po, ma'am. Wala ko po nag-check kayo ni. Okay na naman. Okay na. Okay na. Ale, dali, Ma'am. Sinaya, dali. Sa pa imong makasulti sa imong mama. Sa makasulti sa imong mama. Okay. Kantahan ka na po. Happy birthday. Magkanta mo mga bataan mo ha. Kanta mo, hindi mo kakaon ka nung mo maganta. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo. Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Palakpakan si Ma'am. Sir, sir. Picture na naman na. Sir, ang sa imong wish sa imong pinakagwapong anak. Ha? Sir, nakahilak din siya. Si Papa ang kay unsapon na si Papa. Sir, ang sa imong masulti sa imong asawa, sir, nga nag-effort siya sa para sa imong anak. Salamat. Salamat sa kalat. Okay, happy birthday. Ma'am, nahipadala mong mama kada po kayong teddy bear. Habang wala daw siya, kanin sa imong ihag. Dalawa naman. Nagkanday kayo. Parang ba kayo sa imong mama, ma'am. Yan, ma'am, happy ka karon sa imong birthday. Natulbaan? Sige, sa smell daw. Natulbaan sa nice meal na mayroon nun. Okay, thank you so much. Kami di ay ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kinabawan City. Happy May nga nakaabot mi diri karon og nakita ka namo in person sa imong birthday. Happy 15th birthday po. Eskwela maayo dayon ni Mama. Okay, last message sino kay Mama? Wala lang. Okay, happy birthday, Ma'am.